This is your community station in Iligan City. DXSR 106.7 megahertz. On your radio dial, a member of the KBP. Philippine Standard Time. Size Minuto Salipa Mag Alas 4. DXSR Scripture Success and Salvation Radio News Update. Igala kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Miyerkules, pit onse 11 ni buwan sa Setyembre ning tuiga 2024. Sangan sa Toy Station Manager Pastor Robin Solapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonebi. Ang matod sa han ay sa balita karo orasa. Kumilik, subling ang deadline alang sa tubag ni Go sa iyaang misrepresentation case. Subling so, blank, sa Commission on Elections ang deadline alang sa tubag ni dismiss uh, ban Banban Mayor Alice Go aron magsumite sa iyang counter affidavit alang sa misrepresentation sa kaso pasaka, batok nga gipasaka batok ngadto kaniya. Kini ang pinasubay sa hirit sa kanhi mayor nga palugwayan pa kini sa ikaduang higayon sa pamagi sa gipadalang sulat sa kampo nigo. Sumala pa kang kumilik chairman na George Garcia, gihatagan pa sa law department sa komisyon o napulo kadlaw o hangtod sa September 12 nga lugway si Go nga mapasaka sa iya ang counter affidavit. Pagpatinaw pa sa full body chief nga kon pugson ang respondent nga gilayo magpasaka og counter affidavit basin makakusahan sila og uh, pagsupak sa katungod nigo Alang sa due tungod kay baguhay lamang kining aristo human sa pipila ka pagtago-tago sa mga awtoridad og miskapo pagawa sa nasod. Gisulti pa ni Garcia nga ang gihatag nga napulo kadlaw nga grace period yoda base sa kalendar des gawas na lamang sa adlaw ng sabado ug domingo o galing man sumala pa sa uh, kon makaduso na og rekomendasyon ang law department sa September 12 gisiguro ni Garcia at sa publiko nga makapahamtang na og desisyon ang COMELEC and bank sa dili pa ang September 20 alang sa misrepresentation case ni Go Inyo na ba hanay sa balita karong urasa at ang iyang masunod nga tulumanon panikay sikay sa kabuntangon. Sa nga sa to station manager, pastor Robin Solapas, kini ang inyong KSR, Kabisaya, Nonay Temporaryong manamilit og maingon, may buntag iligan. DXSR, Scripture, Success and Salvation Radio, News, Update. XSR 106.7 MHz. scripture success and salvation radio bring you the latest and sizzling news wherever you are Scripture success and salvation radio advocate of responsible journalism horas tres minutos 4. Mga ka-SR, mga Kabisaya, maayong adlaw. Ang DXSR Scripture Radio 106.7 MHz sa inyong FM dial. Sa Angkor Broadcasting Corporation. Mutanyag kaniyo sa Tulumanon, Panikay Sikay sa Kabuntagon. Panikay Sikay, panikay -sikay sa Kabuntagon. Sa Kabuntagon. Usa ka tulumanon nga mudasi kaninyo sa pagpabangon nining sayong takna sa kabuntagon. Inubanan sa madasigong pagpaambit sa mga bulawanong pulong sa Ginoo. Pa Panikay sikay sa kabuntagon. O karon ania ang inyong alagad. Mga kabisaya, kumusta o may buntag? Welcome na welcome sa ato uban sa Tulumanon. Panikay si Kais Kabuntago, nining adlaw Miyerkules, pizza 11, nimbuan sa September ng Tuiga 2024. Sa ngayon sa station manager, Pastor Robin Sulapas, kininausap ang inyong kabisaya, Nonay B. Ang mudapit, kini sa pagpabangon, nining takna sa kabuntagon Nang uban, hagok pa Good morning kaninyo di hantanan unaton ng no pasalamatan nga labaw nga makaga home kanamo ingon tanga salamat kay Ginoo nga laino sa mga adlaw nga imong gilugway sa among kinabuhi imon na usab nga gidungangan imong gipabangon kami ng taknas kamuntagon gitaganong igong kusog maayong panglawas kay mao ra magin ato nga pangandoy nga makabaton tagmay panglawas Unya kay gitagaan mo tagmay panglawas o nining pagbangon sa sayong taknas kabuntagon atong ibalik ng tuniya Maingon tanga nga salamat kay ginoon nining taknas kabuntagon makahimo na usab kami sa pagbuhat sa mga gimbuhaton nga diin ikaw moy mahimuot ana ba kay mao man ang Kristuhanon. mao man na kon kon ang atong leader naghimo na, Atong sundon kita mga sumusunod beta mga magtotoo beta diha ni Hesus Kristo kay magtotoo man ta so map, mapakita ta og uh, mga uh, pagmahal o paghigugma sa atong Ginoo samtang kita kalibutan ni kalibutana okay so mananga uh, magtuon ta magpractice ta kay ang ato manggong naandan dili manggod ni uh, dili magud ni mao kay Ah, uh, namat anatog kahayag lahi man ang mga pagtulunan nga atong nasubay. So karon, ah uh Dini sa balaang kasulatan, dili masayop ang Dios kay muna na ni ang bugtong paagi nga din kita makakuha, makahibalo sa prinsipyo sa Dios, makahibalo tag unsay batasan sa tong Ginoo, unsay kinaiya sa tong Ginoo, unsay karakter sa tong Ginoo. Dini na tumabasa sa balaang kasulatan. Sumo so, nga nining taknas kabuntagon, niya na usap kita uh, madasigon sa pagpaambit sa pulong sa Ginoo. Apan sa di pa nang naamo tag may buntag sa aton tanan nga mga suking dik paminaw. So sa 44 ka makabarangayan sa kop ni aton dakwayan sanglit ang dakwayan sa Iligan, gilangkoban man sa 44 ka makabarangayan. So kumusta mo di ang tanan ato mga maguma nga naa sa nakalaylang dapit sa aton kabukiran ug tanang mga lumulupyo daplin kabay sa kabaybayunan sa aton mahigala nga mga mananagat nga bisan og uh, kusog ang hangin habagat pero mosungasong gyud mo orang kada gyud ang mga mananagat kay mao matang silang panginabuhi ang pagpanagat so may buntag ninyo dihan tanan og tanan po diha sa to mga kamerkaduhan nga si kay sikay na tanan mga tindero og tindera tanon mga tindero og prutas mga labasirag, labasiro may pagpangdisplay sa mga baligya karubot o og bisan si Brad Bobby Montelia diha sa merkado nagkagod na og Agi ah, gipaningot na nga kinagod na di si Madam Banji nga nag pun saya sa iya. buntag first honor ni Ma'am Claire Catherine Hoswe Nebria na nuka sa Takub kauswagan lanod din Lorte. May buntag ni mo Ma'am Claire. May buntag po ni Mr. and Mrs. Pulanco and Gerli Batong Malaki. Oh, good morning ninyo din ha. May buntag po ni ah, Ma'am Rizel Opima, nga bisag to sa layo, to sa Amerika, pero makarangkada pinagi sa kahimanan pinagi sa uh, communication sa internet de ba sa social media sa Facebook o sa YouTube o mo na nga uh, magpasalamat sa ginoo Mga ni aning mga mga teknolohiya nga diin kita makapaambit sa mahinungdanong butang bulawanong butang kay wala may labaw pa niini nga butang ang biblia naghatag na og deklarasyon nga mas labaw pa sa bulawan mas labaw pa sa unsang nga butang dinin kalibutan na kay ang pinakamahal manggod nga kantidad nga butang dinis kalibutan bulawan man pero ang pulong sa Ginoo gihulagway sa pulong sa Dios gihulagway sa Dios nga mas bililhon pa ni eh, kaysa bulawan ah, di, asa man mangita di ba oh pero ah mayon pero tungod kay ang tao mangod ah, basta ah, pulong sa Ginoo muiktad kay ang ato manggong kinaiya di ay ngano bitaw nga muli kay ta pulong sa di kay ta ganahan maminaw tungod kay ang atong pagkataon yung kalibutana na ulipon man ta sa pagkamakasasala ang pagkamakasasala iya sa demonyo ang demonyo dili man ganahan og pulong sa Dios pero mogamit og pulong sa Dios di ba Ano na nga bisan gani sa mga grupo sa mga Kristuanon mugamit pug pulong sa Dios pero ang ilang paggamit sa pulong sa Dios dili insakto tungod kay ang demonyo gani nagamit magpulong sa Dios unsa ba gigamit sa yawa sa diyang iyang gitintal si Jesus di ba nagamit sa pulong sa Dios gikan pa sa sinugdanan oh sa diha nga gitintal si Adan ug si Eva nagamit gyap og pulong sa Ginoo may buntag ni Sir Julio Bagares Jr. oh may buntag ni mo dan Sir Ruben si pamilya og hinaut ka namo sa may pagbangon og uh, may buntag pod ni Sister Donadi di man magpatawag og ma'am oh, <laughs> kay kaniadto ra daw siya nagtutlod di sa City High nya karon kay wa man kuno siya magtutlod dito sa New Zealand bitaw ah uh, ba yung pagpaminaw ni ni Ma'am Dona or uh, ni Sister Dona uh, iksuon din ni sa ni Sir Julio Bagares nga naa di sa New Zealand og uh, kamuntanan diha kami ang amo panghinaut nga bisan kamo nga nasa layo sa layong dapit wala dinis Pilipinas ang amo panghinaut panghinaut nga kamo nasa maayong kahimtang sa inyong pagpanarbaho kay siyempre uh, pagpanginabuhi kay naaman mo diyan ang sa laing mga lugar sama kang Ma'am Rizalopima o ni Sir Jeffrey nga diin ilang gibili ng pamilya dito sa Pilipinas sa barangay Tambakan kay atos sila sa nanginabuhi Diyang dapita si Ma'am Bibing Datuon si Bibs Oh, nadia sa Amerika sila. Si uh, Sir Arnel Magalion. Oh, nadia sa Illinois. Amerika Gapon. Bisan pa gani sila si Mary Jane Hunt. Nadia sa Ireland. O sa tanan nga mga kabisaya nga naasa sa nagkalailaing dapat sa kalibutan, kumusta mo diyan tanan? Og, ang among panghinaot nga naamo sa maayong kahimtang. May buntag, Brad Nunoy, ang o ang ginoo, maga, panalangin sa inyo nga tanan. O si si Kuan, si Sister Dona. Mm, nakarangkada na din sa Ato panagubang nga nanukad sa New Zealand ni Sir Virgilio Tobio may buntan ni Mr. Sir Dias Barangay Santiago onya uh, kumusta po sila si Brad Chamcham -Cham, o si Madam Imi Dias Barangay Santiago si Sir Jeffrey Opima good morning uh, na dia sa uh, Amerika sila si sila duha si si Ma'am Rizel uh, mas may nga uh, wala nag-inusara kay sila mangyong duha to adito uh, okay so uh, ni Pastor Paul Pontillas may buntag po diha sa Seldran Village nila ni Ma'am Bibing nila ni Pastor Rod Arles Harmi ni Ma'am Bibian diha sa Seldran nila ni Pastor Carl og ni uh, uh ni Ma'am Ging og may pagpaminaw po ni Brad Yocom Kom. Bitaw magjogging ni utong Dako, dili ni magjogging buntag sa iyo. Utong Dako ni magjogging. Ah, uh, po pod sa RBBC compound ni Brother in Heart, may buntag ninyo diha ka Brother Jerson og ah may pagpanikay si kay pod sa mga Rabaya family sila si Sam, si Sim. O kumusta mo diha? Si mamien, oh O kumusta? Og ni Tatay Feliciano punsi, Tay may buntag ni Madatay og si Nanay Josie kay sayo man sila mo orang kada. Ingon nila nga sayo gyud mi mubangon. Chun inday sa radyo, sila nagpa, nagpatalinghog sa 106.7. Ah, uh, Dili City Hybrid Brad. No, no, sa Iligan City Central. Oh, ay, sorry kayo. Oh, diha, diha. Okay, so, ah, uh, salamat ni mo diha, ah, uh, sister dona Okay, so, ah, uh, may pa. Main buntag sa, basta kayo tanan lagi Tanan, huwag ipili ha. O si Pastor Ronald Kusari bitaw. oh, diha, bisag toa sa layo, pero maka, arangkada gyapon siya musunod gyapon sa atong panag-uban kay uh, kuan man god kanang mga mga basta mga Kristohanon na practice na ba naanad na og paminaw og pulong sa si Ginoo kay mas bililhon kanabang, bang musanong ta sa giingon sa pulong sa si Ginoo ba nga ang ang pulong ang pulong niya ang pulong sa si Ginoo mas bililhon pa kaysa bulawan. Diba? Mas mahal pakai kaysa rubis. Diba? Agi ah, ingon dia, dagantang bebasahan dia sa pulong sa si Maibuntag May buntag, tay pa kay Ah, ko. Ay, si... Ah, okay. So, sige, sige. So, good morning. Kaninyo di antanan ni Tatay Ilmir uh, Elmer o ni Nanay Bisi Dia sa Tuminubo. May buntag po ni Brad Daniel Garcia Dia sa uh, ni Madam Judith dia sa Diasalius Compound. Nila ni Dodong og ni Sister Selene dia sa ibabaw sa Dalipuga dia sa Kalubihon. Uh, may buntag si Pastor Ricky Belmonte o ni Madam Irene ni ah uh, Pastor Joel Ali o ni Ma'am Jane. sila si Pastor Sandy Sinahon dia sa Rugungon ni Madam Judith sila si Uh, Pastor Richard Rumirik, good morning kaninyo diha. O may buntag po ni uh, Ziki Krisi ni Ate Salumi Madrid... diha sa Barangay Villa Verde ni Maam Hermi Navarro Felicidario ni Joseline Bruniola diha sa uh, Dapit Sakabisayan. O may buntag na naman sila godiha sa Mandawi or. Basta kay Nadia, may muntag pinagig sa internet makarangkada gapon ni Pastor Jan Ingen Villanueva Abrasaldo nga grupo po sa mga kabisaya nga Nadia sa Cavite o si Mika Ayuno Caminos nga nanukad dia sa Germany kabisaya gapon o may buntag ni Mada Mi Ayuno Caminos o sa imong pamilya kawalay kasiguruan bisan o ang kamatayon, maoy atong kaaway. Aduna na kita'y giya? Nga makadala ka nato, nga ini, ug maka labang kita niini. Pinagi sa atong gino. Munang ingon diha sa atong text sa Psalm 100, oh, what did I, Psalm 48, verse number 14. Diba? Munang giingon diha kay kininga Dios mao ang atong Dios hangtod sa kahanturan siya mahimo nga atong giya bisan ngadto sa kamatayon mo nan diri nato gikuha tong titulo our guide even unto death kinsa maghatag guide ang atong Dios nga gisaligan ang atong Dios nga makaluwas ang Dios nga ang pangalan Hesus Kristo di ba Jesus, manluluwas, Kristo, Messiah, meaning pagka-Diyos. Kaya ang Kristo, dili man na ni apelido, iya man ang titulo. Si Jesus, din sa kalibutan, ang iyang pangalan sa langit, the Word. Oh. So, God is our guide unto death. Number one point. God, God, God guide us to accept death reality. Ang Diyos, nagtudlo ka na to sa pagdawat, sa realidad, sa kamatayon. ta mo dawat. Kinanata mo akseptar. Kay wala magiging tayo kontrol aning kalibutana. Wala tayo kontrol. Gikan sa itong pagkahimugso, wala tayo kontrol. Tanawa ragod, giyon sa nato pagkuna kanigong mga, kanang, ibutan na mga Evolusyonista ba? Giyon sa nila pagkuna nga sa pagkahimugso, nga Wa magitay kontrol bisan pagani sa atong ato abang gender, atong pagkalalaki o pagkababae, wala man dili man kita may nagbuot. Nga matao tang lalaki, dili kita may nagbuot. Ang nagbuot niya na ang Dios mismo. So dini sa Roma kapitulo mani mabasa nato. Roma kapitulo uh, 5 versikulo 12. Ingon din ang pulong sa Ginoo. Wherefore as By one man, sin entered into the world. And death by sin. And so death passed upon all men. Monang mudawat tas kamaturan kay? Han ay naman ni ang polong sigino. Gisulti anatadin Tungod Tongod niini? Maingon nga pinagi sa usakatao? So naghisgot kang Adan? Pinagi sa usakatao? Ang sala misulod nga nis kalibutan. Kama? Ugang kamatayon? Pinagi sa sala? Simikulon, ugbusa ang kamatayon midangat sa tanang mga tao. Apil ka, apil ko. Kay ang tanan nakasala. Mo mo kan pagitana mo alibay pagitana ang tanan nakasala. Walay pili. Gika ni Adan, laras tanan. Umingon sila nga uh, na ay mga muingon nga si Maria walay sala, apil si Maria ani. Si Maria apil. ang bugtong walay sala ang Dios ra. Walay si bisan kinsa matag usa ang Biblia naglatid na. Munang ang tanan makahiagom gayod sa kamatayon. O oh, may na lang kay uh, makahiagom man tudag kamatayon pero usa ra ka kamatayon. Physical nga kamatayon. Pero atong spiritual dili na maapil sa kalaglagan tungod kay gitagaan naman ta og kasiguruan hinumduman nato nga si Kristo si Jesus namatay physically nabanhaw siya spiritually so mabitaw na nga kita naglakaw din sa kalibutan buhi physically pero patay ang atong spiritual nga kahimtang spiritual nga relasyon diha sa Ginoo tungod sa sala patay ang atong espirituhanong relasyon sa Dios. Munang gusto sa Dios nga mamahimutang Dios non, sa dili pa kita mamatay. So mo mudawat ta kang Kristo. Kaya ron, mabuhi ang atong espirituhanong kaimtang masumpay ma, mabalik ang atong relasyon nga to sa Dios, Pinagi kang Kristo. Mauna ay purpose sa Dios, Mauna, ah, gani, sa Hebrews sa uh, chapter 9, kini lutaw, lutaw kayo, klaro ba nga? Ingon din sa Ah, uh, Hebrews chapter 9 verse number 27. Ingon din eh, og maingon nga kini gikatakda na ngato sa mga tao. Kay kita tao man apil ta eh. Nga sa makausa mamatay apan human ini ang paghukom. Mo nga ang unhon as kadaganan nga wala pa gani paghukom kay wala pa man ta mamatay. Oh. Na ay hukom pero dili na maimperno. Kung kita mga kristuanon, buhit ta na hukom ang Dios. Pero dili maimperno. Kaya ni dawat naman tayong giniginong Jesus Kristo, ang pagkamatarong ni Jesus Kristo ato namang gidawat. Di ba? So mo na purpose, mo na tumong sa ginoo. Nga nung nagpakamatay sa sakros, tungod na sa ato ah. Tungod sa atong kalapasan, aromahinluan mahinduan ta pinagi sa pag ada pagdawat sa iyang pulong o sumunang so na ay hukom pero dili nga to kalaglagan asa man ka gusto de ka o ka nang uh, duha ka kamatayon imuhang maangkunan dunay mamatay ka physically dahil mamatay pa spiritually ganahan di ka na. nga ang ikaduhang kamatayon ra ba spiritual nga kamatayon kalaglagan imperno mana Ganahan dekana ka na kung uh, may kaita mo dipinsa sa itong fisikal na kahimtang, may kita mo dipinsa na amo matumartag daghang tambal para o mga mga multivitamins para maligo na itong lawas. Pero wata magunahuna nga wana to dipinsahe ang atong kalag. Ni anay gihatag nga pagtulunan sa Dios Ni anay pulong sa Dios Ayang e gihatag. dinhi nato makatunan, di rin nato mahibaluan. nga ana ade ay kahangturan nga kinabuhing dayon yes naa ah oh, di ba ang tanan mamatay mo na gingon sa pulong si Ginoo dinhi sa Ecclesiastes ato mabasa dinhi sa kapitulo 8 versikulo 8 na there is no man that hath power over the spirit to retain the spirit wala tay gahom ingon din ang bala ang kasulatan, walay tao nga adunay gahom ibabaw sa espiritu aron sa pagpugong sa espiritu. Ni siya adunay gahom diha sa adlaw sa kamatayon, wala tay gahom oy. Ug walay pagpagula diha ni ana nga gubat kay gubat man ni. Ni ang pagkadautan mo paling kawas ni atong gikahatag na ngadto Wala tam dili ta makai makai skapo everybody goes through death. Oh. Mona nga ang tanan mo agis kamatayon sumala so, sa pulong sa Dios. Mahimong atubangon nimo o atubangon nato kini Og dili kalimod. Gitudloan ta dini. So Mona nga kinalatang mo dawat sa kamaturan. number one. Ang Dios Nagtudlo ka na sa pagdawat sa realidad sa kamatayon. Ikadwa, ang Dios nagtudlo ka na sa pagandam andam sa atong kamatayon. God, guide us to prepare our death. Ingon din eh sa Romans uh, chapter 5, verse number 1. At tumabasa din eh, Ang problema nato uh, mora na ang dili pagkamatinuon kay magpabilinta sa ato ang mga naandan naandan nga mga pagtulunan nga moy atong namatan nga dili subay sa balaang kasulatan Laliman mo na kana bitaw pagiskut na tuog pangaji dili man na ingon nga pagbebi sa mga mga GI para man ni pagpaamgo to? kay kami amo man ang gihimo kaniadto o gihimo na mo na ako usagog ko ka ah uh, kwan kanang na practice po niya na nga pagtulunan pero ang biblia wala man nagsulti ana ang biblia nag, naghatag og pahimangno naghatag og koreksyon aron kita matulid aron kita makasubay si sa kabubuton sa Ginoo mo ni ang kabubuton sa Dios gusto man ta mosunod sa kabubuton sa si Ginoo kay kung mosunod ta sa kabubuton si Gino, sa Ginoo naa dinhi sa iyang pulong Mone ang manual nga gihatag gibilin sa Ginoo nga nato aron ta makabasa. Aroma, ah, Roma kapitulo 5 bersikulo 1. Busa ingon nga gipakamatarong pinagi sa pagtuo. Kita adunay kalinaw uban sa Dios pinagi sa atong Ginoong Hesus Kristo na ara na sa Ginoo therefore being justified by faith. Asa ta kinsay mo, mup mo pamatarong nato? Ang mo pamatarong nato ang Dios asa pinaagi, asa unsay paagi, pinagi kang Hesus Kristo. Dili sa pagpangadji, kinalan ta makamgo ba, kinalang maablihan na to panghunahuna kay kadaghanan, maura po na ang naas sa atong panghunahuna. Wala, dili ta makabaton og kalinaw, anak, tinuod ba nga makabaton ta kalinaw? Wala, dili tinuod nga makabaton og kalinaw ang tao. R.I.P. Kanang gibutang dia sa lapida. So wala ba kita makadungog sa expression nga nahimo o kon hinimo ba kita o naghimo ba kita o pakigdait sa itong magbubuhat? Kita adunay kalinaw uban sa Dios. Pinaagi ni Hesus Kristo mo nang giingon sa balaang kasulatan. Gani sa Roma kapitulo 5 uh, kun atong iatras, uh, kun atong i-forward gamay atutas sa utso. Ingon dinhi sa utso, apa ng Diyos? But God commended His love toward us in that while we were yet sinners. Kanang samtang kita, mga makasasala pa, dugay rin kayo tanggi ni Jesus Kristo. Dugay ra kayo. Christ died for us. Kung sa may pulos na isa ang kamatayon, kung dili makaangkon ini, eh. Ngunang, apa ng Dios. Nagapakita na si ang gugma nga ni kanato walay makatupong ani nga klase nga gugma. Kini nga klase nga gugma dili base sa emosyon. Oh. Dios nung gugma pinakalabaw. Mabitaw na nga kung kita na ay Kristo sa atong kasing-kasing, natay gugma nga pinakalabaw. Ang gahatag na ang Dios mo nang ah, dili tadali nga masuko. Oh. Dili ta dali nga maibog, dili ta dali nga masina. Kaya nakakatunta o karakter, karakter nga Kristohanon. Ingon din sa verse number 9. ato mabasa din he. Nan, mas labaw pa, ingon nga karon gipakamatarong na pinagisa iyang dugo. Kaya kon dili ta magdawat ni Kristo, dili ta mamatarong at tubangan sa Dios Mapildi kita. Muna nag-ingon diya, much more than being now justified by His blood. We shall be saved from wrath through Him. Kaya ang kapungot sa Dios magpabilin nga ni na to, kung dilit mo dawat ni Jesus Kristo. Muna ay tubag sa pangutana, maingon nga ngano nung kinahalang yung dawaton si Jesus Kristo, kinahalang yun. Kaya kung dilit tamo mo dawat ni Jesus Kristo, ang kapungot sa Dios magpabilin nga kay Kaya magpabilin man, ang mga tao nga dili magdawat ni Jesus Kristo maimpirno gayud sumala sa balaang kasulatan di ba wala na idagang pangutana kay mao na gideklara sa balaang kasulatan sa verse number 10 ato mabasa din ni dini ingon for if when we were enemies we were reconciled to God by the death Of his son, much more, being reconciled, we shall be saved by his life. Na adini gisulti anateng daan ba? Gisulti ang gipahibalu nata? Dili ikompararaga Ako bitaw, among experience sa kung mama mabitaw, ako papa ako mgingnan. Mo niyo. may nato diha sa Ginoo? Hmm, pinagi sa anak ra. Pinagi kang Hesus Kristo dili ang pagpangaji. Kay dili man ang pagpangaji, dinidawat sila ni Hesus Kristo. So, naamguhan, naamguhan na mo ba, naamguhan. Amo ang namatikdan, naamguhan, naamguhan nakakita mi og bagong ong panghunaw na kinsa may naggamit, kinsa may naghatag kanamo og panghunaw nga bag-ong panghuna Ang Ginoo, pinagi siyang pulong. Ang balang espiritu mo hatag ka panabot pagpanabot. Sadyang manumbaling ta sa pulong si tagai pagtagad, tagai panahon. Muna ka na mga ibulusyonista, doon na pa sila panahon nga makaangkon sa kaluwasan kay buhit pa man. Dili man sila dili man sila yawa kay ang yawa ug ang mga demonyo kining mga agta mga duwende kana may wala na sila paglaum paglaom nga maghinulsol kay fix naman ang ilahang pagsunod sa kang Lucifer. O, oh, kana mga demonyo, ah, mga demonyo, gitawag mga agta, mga duwende, inkanto. Nikuyog na sila, mga, mga kuan na sila, mga kaalyado ni Lucifer. Dili na sila makaatras pa. Wala na sila yung panahon, kaya himo na sila commitment ngadto kang Lucifer. himo na sila commitment. Karon kita mga tao, nga wala pa nakahimo og commitment pwede pa nga makaangkon sa kaluwasan buhi pa man kining kining atong panahon nga buhi pa din sa kalibutan mao ni ang kahigayon nato nga makaamgo makakita sa tinuod nga dalan padulong sa gingharian sa Dios di ba karon kita onya magpabilin pa bata di atong mga pagtulunan nga gitudlos sa kalibutan nga walay kasiguroan bisan gani og pag pagpamatuod o usa lamang. Pagpamatuod ba? Wala yun. Wala yung makapamatuod. Kaya na pangadze, nade pagpamatuod diha nga uh, na nakaangkon o kinabuhing dayon ng usa kataong ipangadzean. Wala. Basta ako ganit ng Jis din eh. Jis, kay kon sa diha nga kita mga kaaway pa. Kita gipasig uli. Nga to sa Dios pinagi sa kamatayon sa anak. Mas labaw pa ingon nga Napasig uli na kita maluwas hmm, maluwas pinagi sa iyang kinabuhi niya di data magpaluwas magpabilin data nga dugay ra ta si Kristo namatay o niya wa si nagpabilis lob nganan ng kinabanhaw siya So, nagpabilin palang tanga sa itong unahuna, diha, pero wa kita mudawat sa tanyang sa Diyos. Kinala mo na to siyang dawaton. kinasing Di ba? Munang dawato na to sa kinasing-kasing. Kay ang templo sa Dios gitukod niya, dili binuhat sa kamot, diha sa kasing-kasing sa matag usa na to. Unta makaamgo ta, unta matinawan na nga to ang panghunahuna, ang ato ang mga kasing-kasing. Nga dawaton siya, sa bugos sa itong kasing-kasing, nga itong bugtong personal lang ang kanabang mo konta ba, mingon ta nga Lord? Pasaylo ako ginoo kay usa ako ka makasasala. Dili ko makahimo sa pagluwas akong kalag kay wala man gitay dili man gitay makahimo. Kanang kanang maingon nga magbuhat lang ko kabubuton. Di lagi ko ma imperno kay uh, nagsimba man Imo ra nang hunahuna. O imo ra nang hunahuna pero ang imong kasingkasing wala dia si Kristo, delikado na. Dire sa verse number 11 ingon dinhi, eh, "And not only so." Oh, Og dili lamang sa ingon. ba? Diba? Ingon ang pulong sa Gino. But we also joy in God through our Lord Jesus Christ by whom we have now received the atonement. So ang tao nga dili magdawat ni Jesus Kristo, dili kadawat og pagtabon. Dili lang kay tabon. Kaniya to sa unang panahon, ang mga magtotoo, diya sa Diyos silang Abraham, gitabunan ra sila ang ilang mga sala. Kay sa diha nga nangamatay silang Abraham, physically, wala man sila mudrit sa langit. Dito man sila sa paradise. Di ba? Unsay gisulti ni Kristo katong gilansang sa krusya na itapad niya. Unsay gisulti ni Kristo sa diyang niingon ang tapad niya nga, Lord, kung ikaw to sa imo ang paraiso, oh, kung ikaw to na sa imong gingharian hinumdumi ako sa itubag ni Kristo karon karon dayon kuyog ka na ako sa paraiso paraiso so katong nimo tanga nila ni ni Abraham og ni Lazaro sa paraiso to sila pagkamatay ni Kristo pagkabanhaw ni Kristo wala siya mo diretso sa langit ni adto sa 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 paraiso iyang gikuha ang tanan nga tuwa dito nga mga magtotoo silang Abraham og gidala sa ikatulong langit ah, oh, Mabasa na to na sa Biblia. Hindi na nato nabasa basa. Ikatulong langit. Ganoon na kay Balumantanga na ikatulong langit. Sumala sa balaang kasulatan. Ang Dios naghatag na kanatog advance. Advance mga guni. Muna ba nga, dili talugi nga kita nakakaton sa pulong sa gino. Kung ikaw wala nagbasa sa balaang kasulatan, Lugi ka. Lugi gin ba kay di man takahibalo. Munang kung atong dawaton si Jesus Kristo karon, ingon nga imong manluluwas, andam ka na nga mamatay. Tinuod na siya. Kaysa diyang si Peter, kumbinsido siya, si Kristo, mawagay na manluluwas. Munang andam siya sa kamatayon, nisugot siya. Sugot siya nga patyon. yun. Di ba gipatay si Peter? Unsa nga kamatayon, iyang nahiaguman, gilansang po sa krus iyon ana ang klase nga kristuano nga kanang uh, Kristuhanon nga tinuod ba nga kumbinsido sa kaluwasan diha ni Hesus Kristo mo nang di na buhi an kaluwasan nga atong na nabatunan diba? di ba na di nato ni sayangon og di nato uh, abusaran ang uban gi abusaran man mga leader sa mga kristohanon kunuhay, mga pundok sa Kristuhanon, mga leader gi abusaran oh Di on sa resulta, ang gino, dili magud nga bisag ni ata kalibutan, nga magpuyo ta, nga dili ta magabusar, abusar nag -abusar man ang uban. Di na suod Kinsa may naulawan, sila ragyapon. Makaingon ta ba nga, mo ba na tinuod nga kristuhanon, dili sila ignorante sa kaluwasan, kabalo sila sa kaluwasan, o nagbasa man sila. Muna, so alang sa itong mga suki, nga nagbasa Biblia, pero, Wala nila ikinasingkasing ang pagbasa, dili na tuhuan ang Biblia, ilang gigamit ang Biblia para lang pagbabarog silang reliyon na, delikado na, ako nagaampo kanila, ako nagaampo kaninyo. Ngaunta ang balang espiritu maghatag kanyong lamdag. So din he. so ang tanan nga mudawat ni Jesus Kristo andam nga mamatay. Si Marcos, si Matthew, si John, andam na silang mamatay si Apostol Pablo. Sa pa si mahimong apostoles. Siya mo'y nagpatay sa mga kristohanon. Siya mo'y nagluto sa mga kristohanon. Pero sa dihang nahimo sa kristohanon, nakumbinsi siya nga ang dayon na anihisus Kristo, iyang gibuhian ang iyang reliyon. Og andam na po siya sa kamatayon. Ingon na ang kristohanon. Andam sa kamatayon. Tanawaragod ng mga kristohanon diya sa Afrika nga gipamatay. Kadungog ba tag mga Kristoanon nga nagdala og dagkong armas? Walay gidala ang tinuod nga Kristiyano, wala na nagdala-dala nagpasan-pasa anong mga dagkong armas. Ang gidala-dala anak Biblia. Oh, pagsangyaw sa balita. Kay gisunod sa mga Kristiyano ang giingon sa balaang kasulatan, ang Dios mismo niingon. Mas bililhon ang iyang pulong kaysa bulawan. Mas dako og bili. Mao na nga dako og bili alang kanato si Kristo. Ingon din sa 2 Corinthians ha. 2 Corinthians sa uh, chapter ah, oh, uh, di ba? Ah, uh, ikaduhang Korinto, kapitulo 5, versikulo 6. Atong mabasa din ni. Therefore, we are always confident knowing that whilst we are at home in the body, we are absent to the Lord. Oh. Ingon din busa kita kanunay masaligon. Nga nahibalo nga, samtang kita ania nagpuyo din he, sa atong lawas, kita wala dito sa ginoo. Wala pa tayo dito sa ginoo, kaya napamantas atong lawas karon. Sa verse number 7, ingon din he, nga kay kita naglakaw pinagi sa pagtuo, dili pinagi sa makita. So muna nga ang atong pagtuo diha ni Jesus Kristo kay ato man gidawat si Jesus Kristo. Kay ang pagtuo ni Jesus Kristo ni anato, ang pagkamatarong ni Jesus Kristo mo atong gigunitan. Ang pagkamatarong niya. Muna na maglakaw ta di as si pagtuo, dili sa si makita. Di ba? Muna giingon sa balang kasulatan. Sa verse number 8, ingon din he, we are confident. I say, ingon si si Pablo ha, unwilling rather to be absent from the body and to be present with the lord din hi nga versikulo kini lang ng versikulo maguba na ang doktrina sa soul sleep di ba naay mga grupo sa makristuano nagtudlo nga soul sleep ang kalag matulog dito sa cementerio, then pagabot sa rapture ayaha ra sila banhaon. dili ang kalag matulog sa imperno ang lawas rani mo di ay dili ang kalag mo'y matulog diya sa sa minteryo dili ang lawas rani mo mo'y naada sa minteryo ingon din eh kita masaligon ako nag-ingon pulong ni sa gino'o ha o nagatinguha hinoon nga mo sa lawas Og maanaa uban sa Ginoo kinsa may mo uban sa Ginoo di ba ang imong kalag og espirito adto sa Ginoo sa gayon nga kita mamatay ang atong kalag og isperito, ana sa sa o espirito, anaadayon sa presensya sa ginoo. Dili magpabilin sa simenteryo. O ang atong lawas mupahulay sa lubnganan, maunay mupahulay diya sa simenteryo ang atong lawas. Nga naghulat sa pagbalik sa ginoo sa tugob nga kalipay. Sa diha nga siya, mubanhaw sa atong patay nga lawas o mupurma ni ini sama sa iyang mahimayaong lawas, meaning lawas na nga dili madunot. O, oh, diba? So, kini pa sa verse number 8, guba na ng soul sleep. O, oh, kay na ko nga uh, human mamatay ang tao, ang kalag matulog po diya sa seminteryo uban sa lawas. Dili matulog. Unya na po yung nagtudlo nga ang espiritu mamatay. basi sa book of Ezekiel. Pero wala tanawa ang tibok context kung ang espiritu mamatay bagyo tinuod kaya ang espiritu walay kamatayon ang lawas ra nato mao na mauna nga mo na din eh. ah so ang kalag di ay ug ang espiritu humantang mamatay physically diretso na sa presensya sa Ginoo mo na giingon sa balang kasulatan kinila nga verse pero daghan supporting verse anak kun kana mo itong isgutan pero dili na mo itong isgutan ang atong gisgutan mao ang giya sa Dios bisan hangtod sa atong kamatayon. Gitagaan ta Dini Dinhi sa Philippians chapter 3 verse number 21 atong mabasa dinhi, who shall change our our by vi our vile body. Oh, kinsa muusab sa atong makasasala nga lawas? Usabon atong mga mga makasasala nga lawas that it may be fashion like unto his glorious body nga susama sa iya ang mahimayaong lawas nga dili na madunot sumala sa pagbuhat nga pinaagi ini siya makahimobisan bisan pa sa pagpasakop sa tanang mga butang ngadto sa iyang kaugalingon o di ba pagkanindot sa pulos ginok. pagkanindot sa saad sa Dios mo na nga kita nining kalibutan na kulang ta sa daghang mga kulang ngatong gikinalan sa matag adlaw na magtay kulang pinakadakong kulang nato kita ang mga mga kabos bitaw nga kulang sa financial kwarta may kulang na nato pero ang mga dato nasa dagang kwarta pero dapat sila ay kulang kay ang tanang tao ni ning kalibutan na ma, dato ma pobre na ay kulang ah na ay dagang kulang dili ta makaingon nga amay, ah, may manan sila kay dato pero naa sila ay kulang tanantang tao aning kalibutan na, na ay kulang ngano man na, para makahunaw na tanga na ay diyos oh sumubangon so, kita tungod kay mabanhos ya oh, banhos ya si kristo giandam na niya ang tanan alang sa atong kamatayon monang gahatag si Ogia. aduna kita usak ka testamento kita adunay kasiguroan sa kinabuhi kita mga kristuanon og mahimo natong uh, hikayon ang usaka ka uh, ba uh, pag alang sa atong kalag Kinang lang maluwas kita karon nga buhi pa kay ang kaluwasan gihatag sa Dios karon man nga buhi pa ang tao. oh wala naman niya gihatag ang kaluwasan sa niyang mamatay na ang tao. Nga man do na nay do na nay panag-ingnan o nakita na nato nga ang usa ka taong namatay nga wala nagkaangkon sa kaluwasan sa niyang buhi pa wala na siya panahon. Nga ang iya ang ang iya mga pagbasol, ang iya mga paghinulsol sa dihang namatay na siya, wala na mahatag sa Dios. Katong Richman, 'di ba? Ang Richman, wala na niya mahatag tay kayo ta. Ah, nibalik ang internet. Hmm. Okay. Ah, sige. Okay. So salamat nga nibalik ang internet. Okay. Pero nagpadayon gihapon ta og hisgot tungod kay na may 106.7 bisag wala internet, di ba? Okay, so bueno, mo to ikaduhang ikaduhang punto. God guide us to prepare our death. Kay mismo gani ang atong kamatayon ang nagpreparar ang Dios. Ang number one, ang Dios nagtudlo kanato sa pagdawat sa realidad sa kamatayon. Kay di man kita moy nagbuot. Ikaduhang ang Dios nagtudlo ka na to sa pag-andam sa atong kamatayon. Kinahalan ta mag-andam? Ang ikatuloon sa man, God guide us to finish our work before we die. O, oh, di ba? Gigihan kita o gitagaan kita o giya sa Dios sa paghuman sa atong mga buluhaton sa dili pa kita mamatay. Doon na mga buluhaton nga angay humanon sa dili pa mamatay ang tao ingo din sa sikan uh, Timothy at uh, chapter 4 verse number ang unahuna -una, magkod sa kadaghanan nga ang buluhaton nga ilang gihimo mao ang pagpangataki, pangataki on sa manang uban diha dili na mao buluhaton sa Dios ingon din sa ikaduhang Timothy kapitulo 4 versikulo 6 for i am now ready to be offered and the time of my depart departure is at hand. Haduulna na. So, ni Apostol Pablo. Oh. Ingat dini sa verse number 7. I have fought a good fight. Nakahimo na siya og pakigaway sa maayong pakigaway. Naaday pakigaway din, haa. I have finished my course. I have kept the faith. Muna yung gihuptan. Muna yung testimony din eh, nga nakabantay na siya sa pagtuo. Wala siya maingon si Apostol Pablo sa diyang hapit na siya mamatay nga nakabantay siya sa musaiklo sa mga kabalauran, sa mga ng adlaw papolay unsa ba na mga pagkaon, dili. Unsa iyang gibantayan? Nagbantay sa pagtuo. Si Pablo miingon, ako karon andam na sa paghalad o ang panahon sa akong pagbiya, hadool na. Natapos ko na ang akong lumba. Huma na ang lumba ni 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 Apostle Pablo. Dini ato makita ba nga Doon na, natapos na iyang bulhaton tungod kay ang iyang tibok adlaw sa iyang kinabuhi tibok tibok kwan ba kinatibok an iyang kinabuhi iyang gihalad ni Ginoong Hesus Kristo Sumala so, gud unsa iya ang mga testimony dinhi Grabe kay mga testimony ni Apostol Pablo Usay so, gani mutulo tong luha nga dili maka di, tam, di nato mamatikdan ba kay ato abang kay nagbasa mong gud na nga ang kinabuhi ni Pablo bang sa diha nga atong gibasa ang ato pong kagulingon atong gibutang sa sitwasyon nga kun kita ni pareha ni David kun sa panahon nga kang David nga panahon kay kini magong Biblia kinala ni siyang balik-balikon yung kana bang kana bang giingon dia nga meditate the night pamalandungan ni mo siya dili ni di maguni sa sa newspaper nga nigbasa nimo magasin unsa pa na diya nga kasara ana ba ang biblia lahi biya mo nang ang pagbasa sa biblia dunay pinasahi nga pinasahi ba nga imuha imuang imuhang, imuhang buhaton pinasahi akay balaan man siya sa dili pa ka muhimos pagbasa, mag una. O mo na siya ay proper. donay proper ba? donay ay proper nga pag ah uh, himo sa maong butang pagbasa. Kay, para ba na magpreparar tag mo mga tao, mga panalitan, sama sa mga aplikante o trabaho? Kinsa ilang atubangon bangon? di ba? matubang sila sa, sa HR? Ining atubang sa HR? donay ay preparasyon. Ngayon mo on formal. Inana ang ato ang kung nakahimo ni ana, nan, mas labaw pa ang pulong sa kay balaan man eh. Balaan, mas labaw pa ni ana kung unsa nga ato ang nakatunan nga gitudlo sa pulong sa gino atong i-apply. Bisan pagani sa pagbasa sa pulong sa gino, doon proper. Kay doon ay may proper, natudloan man ta din eh. Kaya ang pulong sa gino, mo may nagtudlo, sundo na to. Muna atong i-applicar. Diba? Kung wag tayo gibasa, wak ito nakatunan mo nang mubiya taning kalibutan na nga murag wala lang kay murag wala lang man nagtuo man ta nga kutubra sa tung nauna nga ah, maluwas ta umingon pa gid nga ah, sa Ginoo kung asa ni ibutang so klaro kayo klaro kayo nga wala gitay hanaw ba wala tay wala ta manumbaling sa pulong sa si Ginoo ang Ginoo oh, kanunay nagsinggit kanunay nagtawag aron kita makaangkon sa kaluwasan pero wa tanaminaw naminaw Maabot ang panahon nga ang kalamidad mo abot na to, ang ginoo mo katawara. Mo na sa book of Proverbs. Ato na mabasahan diha. So din he, si Pablo, oh, yang gihalad din yang tibok kinabuhi. Diha kang Jesus Kristo. Meaning, ang yang pag-alagad, dili kawang. Mo na mamahimo na sumbanan ba atong tanahon. Nga unta, nga atong pagpangalagad, diha sa tinuod nga Dios Dili diha sa tinuod nga sumana sa balang kasulatan dili diha sa mga sulti sa mga tao, dili diha sa mga pagtulunan nga gidala dinis Pilipinas nga gikan sa laing nasod dili diha oh anak tani-anang mutuo tani-anang Black nasarin nga mugna og tawo mugna ra man tao ang Black Nazaren kinsamay naghimo og Black nasarin di ang tao? Tungon na sila mga pangunahuna, tungon na sila mga pagduda ba, nga walay gibasihan. Ang bala ang kasulatan nagsulti si Jesus Kristo, wala na himong black na sa rin. Nganong nung nahimong man siyang, nganong himuon man nato siyang negro, nga wala man nagsulti ang Biblia, nga negro si Jesus Kristo. Si Jesus Kristo na tao, o, oh, sa kaliwat sa mga hudiyo. O, oh, anak siya, si, si, si Jesus anak siya ni Mary. So ang Biblia, klaro kay nagsulti, nga si Mary, virgin, sa diyang nanganak kang Hisos. Kaya nang mabdos siya, dili man pinagi sa physical contact, kundi li pinagi man sa balaang espiritu. So si Hisos, ang iyang amahan, ang Dios, ang balaang espiritu, ang iyang amahan, ang iyang inahan, basta gisgot ang ang iyang inahan si Maria. Ang iyang amahan, mao ang balaang espiritu mo gingon sa balaang kasulatan dili man si Jose kay wa man sila kontak ni Jose o mugna na gikan sa atong labaw nga makagahom mo nang ah ta aturan ang gilakbitan pero kuana na siya sa ibitra o wala na ilabot sa ato ang giskutan karon gani din sa John chapter 4 verse number 34 ingon din si ingon din ni Si Jesús, ingon siya, Jesus said unto them, My meat is to do the will of Him that sent me, and to finish His work. Si Jesús mi ingon banga, nagayingon ngatu kanila, yang gingan iya mga tinunan kaigipangotana mga gudsia ninga, umsada imong pagkaon, mo ingon siyanga, ang akong pagkaon, mao ang paghimo sa kabobot on niya. Niya, Kanang niya, kanang him dia, father, father. niya, father, gada Father. Kabubuton niya, ngami padala ka nako. Kaya kaysa may nagpadala ni Jesus si ang gada Father og sa paghuman sa iyang buluhaton. Si Jesus miingon nga ang akong pagkaon mao ang pagbuhat sa kabubuton sa nagpadala ka nako. Og ang paghuman sa iyang kabubuton at paghuman sa iyang buluhaton sa dihang Nagbitay siya sa cross, niingon siya, natapos na. It is finished. Moti, buluhaton nga angay humanon. Kita po, naay ato mga buluhaton, na kinala natong humanon. Sama kang Apostol Pablo, di ba, niingon siya? O, ingon din sa John 19, verse number 30. Makita nato din eh. Naapod buluhaton po, nga kinala natong humanon. Gila kayo, mabot rata diha nga punto. Dere sa John 19 verse number 30, ingon din eh, Busa sa diha nga si Jesus nakadawat sa suka, di ba ipainom sa suka? Siya ingon, kini natapos na. ug siya mi doko sa iyang ulo. ug mitugyan sa espiritu. Ang verb din hinga, eh nagdala sa ideya, sa pagtuman sa bulhaton usa sa, usa ka tao ug reliyosong konteksto, adunay ideya sa pagtuman sa reliyosong mga obligasyon sa usa ka tawo. Muna mabasa nato sa John chapter 17 verse number 4. Ang tibuok nga buhat sa pagtubos natapos na. Muna gipasabot ni Hesus Kristo. John 17 verse number 4. So dinhi muna tong mabasa I have glorified thee on the earth. I have finished the work. which thou gavest me to do yang gi human Deba ba ang statement ni Pablo sa ding na siya namatay oh siya naka himo nas pagpakiigaway sa mayong pagpakiigaway og natapos na ang iyang buluhaton mo sab si Cristo ako nakahimaya himaya kani adto ako naka na kanimo kinsa ang himaya ang amahan dinisayota. Ako nakatapos na sa buluhaton sa imong gihatag kanako aron himuon. Kita pod nga mga tao, mga na ay kinahanan natong tapuson sa dili pa ang kamatayon. Ang usa ka Greek word din nga gihubad nga kininahuman na makita diha sa uh, sa mga hodiyo raman ni sila. Kana bang katong ipakita ni Pastor ka sa mga uh, pipiros? o katong gisulatan so maghisgot og parte mga resibo wala ay, walay ay eh. dito na ni kanang ilanis mga hudyo so di mo hisgot ana kay di nato na masabtan kay ilaha na so ang punto lang din ni ni Kristo nga aningon uh, siya nga ako nakahimaya na kanimo din yuta ako nakatapos na sa buluhaton nga imong gihatag kanako aron himuon Monang na ah. Gani sa Colossians sa chapter 3. Oh. Uh, Colossians sa chapter 3 verse number 13. At tumabasa din iingon ang pulong sa Ginoo. Forbearing one another and forgiving one another. So sa ato ang buluhaton nga kinala ton tapuson, sa dili pa mabot ang kamatayon kay andaman ah ang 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 punto sa Dios dini ba nga gigihan kita sa Dios sa paghuman sa atong mga buluhaton sa dili pa kita mamatay di ba mamana ang headline dinhi ang headline ba subtitle so muna nga dinhi sa Colossians sa chapter 3 verse number 13 ingon dinhi nga nagapailob sa usa og usa og nagapasaylo sa usa og usa kung adunay tao nga nagabaton o pakigbingkel batok sa bisan kinsa, maingon nga si Kristo, mi pasaylo kaninyo, mauusab ang buhaton ninyo. So sa ato pa di ay, ang atong buluhaton, kinaanlan sa dili pamabot ang kamatayon, walay naglungot-lungot din sa atong kasing-kasing. Kinalan hapsay ang tanan kung naatay kontra nga mga paryente, kontra nga mga higala. Kinalan Muna ay buhaton. O. Oh, di Di ba? Klaro, no? Klaro. So, naghatang nag ang ginoo. Kung nasi itong buhaton. Kung dun ay mga tao nga nakasala na ito, pasailoon na ito sila. Kinalan ato silang pakikitaan. O. Oh, pakikitaan, pakikistoryahan. Nga, mula kaw ta, mubiya ta ng kalibutan na, nga malipayon ang atong kasing-kasing, dili kay magbalunta o kaligot-got na sa verse number 14. Og labaw sa tanan niining mga butang, butanga isulob ang gugma nga mao ang bugkos sa pagkahingpit. Pagkahingpit ngano si Pablo malipayon siya? Nga matubang sa kamatayon? Mao ni iya ang gipalabi ang gugma. Bisan ka mga nagdagmal niya, iyang gipasailo Susama so, yang gitan oh, nga si Kristo nagkapasaylo sa ato mga sala. Nagkapasaylo mga ni si Jesus Kristo na to. Kita pagkamu dili kapasaylo sa ato isi kataw. Abi ninyo, mga kabisaya, nindot kayo. Nindot kayo ang pagpanaw nga dunay luag nga kasingkasing. Ako naka-experience ko nga ah, uh, konsulti alang tamo Aku Ako experience na ko niya sa kong ugangan. oh, ugangan magigito kontra gikontrahan mi Antonia. dayon niabot gud sa punto nga nagkaistoryahay mi kay sige ko pangayog pa di man niya dawaton sa ligon pa yang lawas ba ligon pa yang lawas sige ko pangayog pa di gud sa mudawat hangtod niabot sa punto nga nagluya na siya og, sa diha nga nakasabot siya sa doktrina sa kaluwasan nga iya sa Ginoo iya kuno pa Ingon anak ra. Kay ang tao nga dili makabaton og Kristo sa kasing-kasing dili gud kapasaylo. Dili gina kapasaylo. Mamatay na nga magbalon og kagulanan, magda magbalon og kaligut gut nan ini katubang niya sa Ginoo. Unsa may kasulti dito? Diba? ba? Sa diha nga napasaylo ko sa kong ugangan bitaw, unya adeser siya namatay matay. Mura kong naibtag tunok biya. Nakaingon ko ba nga salamat kay Ginoo. Kay sa katapusang higayon, ang akong ugangan nga nagligut gut nako, ko, nawala iyang kaligot-gut. Oh, makaingon ko nga malipayon siya. Nga may panaw. Mone din eh, ang ingon sa versikulo. O, labaw sa tanan ni mga butanga isulob ang gugma nga mao ang bugkos sa pagkahingpit. Munang, kung kita nagmalayaw na karon unya, doon na tayo pangayuag pasaylo ang mga tao, pagkikita pakiksulti e, eh, kinala ma sama sa gihimo ni Jesus Kristo. Siya may sumbanan, nan karong kay Kristuhanon manta man ta, musunod ta sa unsay gihimo sa tong leader. Kinsa may mahimuot ani eh, ang Dios may mahimuot. Dawaton ta niya dito. Diba, klaro kayo, Umitugyan sa gininawa. Kinibitaw, nagtimaan kinibanga, Gitugyan ni Hesus ang iyang espiritu ingon sa usa ka buhat sa iyang kabubuton. Walay usa nga mikuha sa iyang kinabuhi gikan kaniya. Kay siya voluntaryo o kinabubuton nga mihatag ni ini. Munay nakita nila ni Apostol Pablo, munay nakita sa mga apostoles nga nakita nila nga karakter kang Kristo. Mao nga si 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 Pablo sa diyang nahimo sang Kristohanon gikulata pod siya. Pero bisan og gikulata siya, Bisa gibon og siya, wala igsapayan, iyang gipasaylo gihapon. Wala siya nag, nag nagbaton og kapungot, di ba? Ana ang Kristohanon. Unsa man ang nahuman? Ang buhat sa krus. Unsa man ang nahuman ang buhat sa krus kumangutana ta, unsa nay nahuman ang buhat sa krus? Unom ka oras ang pagantos, ang kasulatan natuma na, na karon. Busa Atong makatunan nga si Jesus misugo sa iyang espiritu pagbiya sa iyang lawas. O muadto sa amahan. Niining higayo na walay nahibilin sa krus. Kundili ang walay sulod nga kabhang sa usa ka lawas. Unsa may wala diba? so, munang munang, uh, kita, uh, ng gino, na human nga mabulhaton nga kinahanglan natong atimanon, di ba? So mo nang naa siya. Mo kita na naghatag nang Ginoo giya kanato nga unsa may gihatag nga giya number one, wala ta pasagdi sa Ginoo eh. number one, ang Dios nagtudlo kanato sa pagdawat sa realidad sa kamatayon ikaduha ang Dios nagtudlo kanato sa pagandam sa atong kamatayon kinahanglan mangandam Unsa nga klase nga pagpangandam sa dili pa kita mamatay kinahanglan makadawat ni Kristo nga atong bugtong personal nga manluluwas kay kung dili ta dawat ni Kristo maimperno gyud ang atong kalag kita donatay na tay kay kayo na sa pagpili. Kung masayop ta sa pagdesisyon karon sa dili pa mo abot ang kamatayon, kung masayop ta desisyon karon sa itong kinabuhi, padulong tag imperno. Ang imperno, dili malikayan. Ang imperno, gitagana alang sa yawa, pero kay kita, misunod man sa yawa nga dili matinuhoon diya sa Dios. Ikatulo, gigayahan kita sa Dios sa paghuman sa atong buluhaton sa dili pa kita mamatay. Ang ikaw pat, katapusan. God guide us to face our death with joy. Aron kita nga matubang sa kamatayon nga adunay kalipay. Di ba? Adunay kalipay. Si Pablo sa ni niya tubang sa kamatayon, sa diyang nanamilit na siya, malipayon siya. Babasa na to na, di Oh. Muna nga ang mga Kristuanon hangtod karon malipayon. Nga nakiglambigit diha sa maong buluhaton. Bisan pa og gisakit sila, bisan pa og gipatay sila, gidaog-daog sila sa ubang dapit, bisan sa Afrika. Daghan mabasa nga mga Kristuanon dito, mga pastor pang uban nga gi gipangdagmalan sa mga nasod nga dili ni Hesus Kristo. Gisalikway nila si Jesus Kristo. Dini, eh, sa ikaw pat nga punto, gigihan kita sa Dios sa pagatubang sa kamatayon uban ang kalipay. Gani sa Hebrews sa chapter 12 verse number 2 ingon din eh, Looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Kinsay magsusugod, kinsay author, kinsay magtatapos atong pagtuo? Mao si Jesus Kristo. Mao na nga ang bugtong Uh, ang bugtong hinungdan ngano ang tao maimperno tungod kay wa siya mo ni Jesus Kristo. Kipaybalo na ta din eh. Kipay balo na ta ba nga? Ang atong pagpili, kabubuto na to nga mo pili. Pero dili ta makaikya sa sangputanan. Kay makaikya sa sangputanan. Ang atong uh, desisyon nga dili pagpili ni Jesus Kristo, dili ta makaiskapo sa sangputanan. Kay giingon naman din eh, ang pulong sa si Dios nga nagatutok nga ni Jesus ang magsusugod o magtatapos sa atong pagtuo. Kinsa, tungod sa kalipay, nga anaa sa ang atubangan, milahutay sa krus. Wala siya siya sa mo reklamo, milahutay sa iyang ato sa krus, nga nagbiay sa kaulaw, o gipalingkod sa tuo, nga kamot sa trono sa Dios. Pagkanindota, no? Iyon anak po naman ang Kristuhanon. Nagtanaw nga to kang Hisos ang tigpasiugda og tigtapos sa atong pagtuo kinsa tungod sa si kalipay nga gibutang sa iyang atubangan at milahutay sa krus. Gikinabuhi ni Pablo ang iya ang kinabuhi kada adlaw sa pagpaabot sa iyang kamatayon. Kita po maupod na ang atong pagkakristohanon karon nagpaabot na sa atong kamatayon. Siya miingon ako mamatay, namatay adlaw-adlaw, di ba si Pablo niingon sa namatay sa si adlaw-adlaw? tungod sa kasakit nga iyang natagam tungod sa kawadon, tungod sa kakulang nga iyang panginahanglan, pero wala diha ang iyang gikinahanglan. Inana ang kinabuhi ni Pablo. Munang ingon siya, namatay siya kadadlaw. Sa first Corinthians, sa tumabasa, ingon sa dini, gideklara magin niya, oh, uh, ang kalisdanan, midangat nga ito niya, ato bang maaninaw ba? Ang kristuano, dili sa yon. O, oh, munang siya ang pamahayag niya, I protest, By your rejoicing, which I have in Christ Jesus our Lord, I die daily. adiba ah, Depatino od? Tinood ang gingon sa barangkasa lawtanoy? Mao nang si Kristo na declara sa Philippians uh, chapter. Unta masabtan nato niba nga kana unta mga tao nga butangan aning verse Sedang isulod ug lungon kana na kasi goro puta nga Kristohano nasya nga tinood nga sa buhi pa. Nangkalagad kang Hesus Kristo. Kay mao man ang versikulo nga gikot sa kadaghanan, mao man Ang versikulo ni Pablo ingon sa for to me to live is Christ and to die is gain. Ngao nakasulti man si Pablo ana, ang kamatayon dili usa ka malipayon nga okasyon sa tinuod lang. Adunay daghang kasubo o banini, apan alang kanato kini dili kinahanglan nga usa ka kahadlokan. Nga panghitabo o bisan usa ka makalilisa nga panghitabo kung atubango at nato ang kamatayon nga adunay kasiguruhan nga usa ka mananaog maunay gibati ni Pablo oh mo nang ingon siya kay ang tibok niyang kinabuhi nga nag-alaga diya kang Kristo sa diyang iyang gihubo ang iyang relihiyosong uh, pagtulunan gihubo man niya ang relihiyosong pagtulunan unsa man siya Judaism unsa may sikta farise Diba? ba diba ang parisi o ang iskriba gihulagway sa balangka sulatan ang parisi ang pinaka maot ngilad nga kinaaya sa tao kaya ang ilang gibatunan mao lamang ang panggawas wala sa sulod silang kasing-kasing mao gihimo ni Pablo Oh, ilang gipasigarbo nga natuli sila gikan sa pagkahimugso walok adlaw gituli apil na apil na sa ilang mosaiklo nagpuasa kaduha sa isa kasimana, walay bisyo, dili pala hubog, dili pala kero. Sa lakto ng pagkasulti, mataro nga tao, atubangan sa mga tao po, pero atubangan sa Dios ang ilang kasing-kasing, walay Kristo. Mauna nga, sa diyang na-encounter ni Pablo, si Jesus Kristo dito sa dalan sa Damasco, iyang gihubo ang iyang religion. Muna ta nga, ang ginoo wala manginanglan og religion sa katao Ang gikinanglan sa Ginoo, relasyon. Munang andamon mo kasing-kasing. Munang angayan nga kita karon sa dili pa maabot ang kamatayon, do na tay kinahanglan andamon. Andamon ang atong pagpakigrelasyon diya sa Dios. Kay kitang tanan ning kalibutan na atay religion, dili mangutana ang Dios kun unsa imong religion sa kalibutan. Tanawa ra guning ah, ato pagganita sa kwansa Ato ganing ihirit. Romans at uh, chapter 1 verse number 18. Kini bersikulo ba? Ingon din he. For the wrath of God is revealed. Ahagikan from heaven. Asa ingon? Against all ungodliness. Ato pa, masapta na to din nga gusto sa Dios nga sa dili pa mahimutang Dios noon. Dini sa kalibutan. kay ang kapungot sa Dios Gipadayagman gikan sa langit batok ngadto sa mga dili Dios noon wala manginanglan ang Dios og religion ang gikinalan sa Dios nga mahimot ang Dios noon ang pagkakristohanon mao Maunay Dios noon ah di ba nay pundok grupo sa mga tawo nga iyang gitukod kinasingkasing gitukod ang templo dili sa tinukod sa kamot tinukod sa balang espiritu mo nang dawato na si Kristo. Kay aron ang Kristo nga atong gidawat mupuyo din sa iyang templo nga mao ang atong kasing-kasing, ha ba? Diba? So, salamat kayo kay uh, si Pablo Malipayon. Ingon din sa verse number 15, masaligon. Uh, sa chapter 15 sa unang Korinto kapitulo 15 bersikulo uh, 55 atong mabasa dini. Eh. Iyang gihagit ang kamatayon. O death, where is thy sting? Ha, di ba? Iyang gihagit ang kamatayon. Kay kumbinsido siya, nga siya sigurado na sa kinabuhing dayon. Si Pablo na. Muna iyang gihagit ang kamatayon. O kamatayon, hain ang imong ikot. Unsa bay, unsa bay, paghari is kamatayon. So, dili na makahari ang kamatayon. O nganan, hain ang imong kadaogan, hain man ang kadaogan sa lubnganan. Di ba walay kadaogan ang lubnganan? Munang ingon niya sa verse number 56, ingon niya din hi. The sting of death is sin, and the strength of sin is the law. Di ba? Ang sting o lala, ang lala sa kamatayon, mawang sala. O ang strength, ang ang kusog sa sala mao ang balaod. Salamat kayo nga wala ta mailaom sa balaod. Nailaom ta sa grasya sa Dios. Si Pablo naluwas siya nakaangkon sa kinabuhing dayon pinagi sa grasya sa Dios. Si si Matthew, si Lucas, si Pedro. Oh. Mga apostoles naluwas tungod sa grasa sa Dios. Si Abraham. Oh, naluwas tungod sa grasa sa Dios. Wala sila na ilaom sa balaod. Oh. Mo na nga ayaw pagpailaom sa balaod. Mo na ingon sa verse number 17, but thanks be to God which give it us the victory through our Lord Jesus Christ. Di ba? Magbasa ta ba? Atong pamalandungan. Ngano nakasulti si Pablo anak? nakasiguro siya. Dili siya may nagsiguro siyang ang kagulingon. Si Jesus Kristo ang naghatag kasiguruan. Mo gihapon kita. Apan mga pasalamat nga to sa Dios nga nagahatag kanato sa kadaugan pinagi sa Ginoong Hesus Kristo mo nang inikabuntag mas dako na pasalamatan sa Dios nga buhit ta gibabangon ta kamuntagon ang labaw na pasalamatan nga giluwas ta niya mo dako na pasalamatan. Lord, salamat kayo sa imong kamatayon ngadto sa krus sa Kalbaryo. Lord, nabanhaw ka. Salamat kay Ginoo nga apil ko sa gihugasan sa imong hamili nga dugo. Oh, anak ba? Pasalamat sa Dios, mo dako kay natong pasalamatan. Ang kaluwasan nga iyang gihatag. Diba? Makagawas kita nga malipayon uban ang kasiguruan nga mabuhi kita sa kahangturan. Tungod kay si Jesus, nakaagi sa kamatayon. Siya magatultol ka nato nga tunini og sa tibok nga dalan. Dili kini misteryo kaniya. Wala kini matago kaniya na niya Nga ang maayong mga butang ana sa pikas bahin sa laing kalibutan sa kalibutan nga gitagana sa Dios. Gusto niya nga makabaton kita og kasiguruan nga ang mga butang mahimong labi ka maayo kung atong isalikway ang atong yutanong mga tabernakulo. Kining atong yutanong tabernakulo, kining matulawas. lawas. So ayo kayo og hatagi og dakong pagtagad. Ang imong physical nga kahimtang, maoy dako og hatagi og pagtagad. Ang atong espirituhan kahimtang mao ang atong kalag. Karon. Mao na siya. Munang ayaw palabi ang kadaghanan gigogol og maayo ang ila ang panahon ang ila ang uh, kwarta ngato silang physical na kahimtang di ba nagparituke oh daghan kay gipanghimo pero wala magunahuna sa atong kalag kinalang kini atong naunaon -naun. kay ang concern sa Dios ang atong kalag wala dili siya concern sa atong physical na kahimtang Hinoon ay gitudlo nga unsa nato pagatiman pag atong atong panlawas, unsa nato pagatiman para makabaton ta og may panlawas para magamit sa iyong buluhaton. Di ba? Kaya ang ipakamatyan sa Dios, dili man ang atong fisikal nga kahimtang. So makaingon ta nga, ang concern sa ginoo nato ang atong kalag. Dili ang atong fisikal nga kahimtang kaya kinsa may ipakamatyan niya. Di ba ang atong kalag? Ang atong kalag, eh kay ang ang tao gihimo sa Dios tulo ka kahimtang nga sama sa Dios mo ingon siya let us make man in our image di diba no dili na nga panagway sa Dios nga physical nga panagway ang atong lawas naghulagway kang Hesus Kristo. kini atong lawas ba nga mamatay pod naghulagway kang Hesus Kristo. ang atong kalag naghulagway sa God the Father mo nang kinanglan nga luwason niya ang atong kalag pinagis kamatayon ni Hesus Kristo ang atong espiritu s'yempre sa Holy Spirit mo nang ini kamatay na to ang atong kalag o espiritu mobalik sa Ginoo oh ang atong kalag moy hukman ang espiritu iya man sa Ginoo iya nang kwa mobalik na ang ato niya so mo ang conclusion din eh, ang kamatayon mo abot o kinanglan nga andam kita ni ini. Sincero na atubangon ang kamatayon. Uban ang kaisog o kalipay. Kanang kaisog, dili isog na mangisog ka ba? Kanang prebito ng uh, di, sa ato ang kaisog ba? Kanang isog kay nasuko. Dili na na. Kanang kaisog, kadasig ba? Kadasig o paghupot ni kamaturan. So, muna mga butang, nga nagtudlo ka na ito. O, kung kamoy magtuon ani, basahalang ang ilang ning Ah uh, Psalm chapter 48 verse number 14 kay mo manatong gi ko agbase di ba uh, ako ganing ipakita sa screen Psalm chapter 48 verse number 14 Ah uh, di ba ingon siya, for this God is our God forever and ever he will be our guide even unto death Dili lang kay kang David kun si kinatibukan di ba gitu ta din nga ang giya bisan hangtod sa kamatayon ang Dios naghatag nato giya. Gani ang mga puntos din ang Dios nagtudlo na kanato sa pagdawat sa realidad sa kamatayon. Ayaw panimba ko. Kay walay sa kamatayon. Di ba? Di ba kita gitu ta simbako? ko gani ka kamatayon. Minden simbako na nanunglo lumang ka. Muna kani adto. Pero din sa Biblia, dayag kaing ipakita. Ika doha ang Dios nagtudlo kanato sa pagandam sa atong kamatayon. Kinata makapangandam. Kana bang mobiya taning kalibutan na, nga malipayon ta sama ni Pablo, malipayon siya nga nibiya ning kalibutan na. Si Jesus Kristo malipayon usab nga nakatapos na siyang buluhaton. Tanang mga Kristohanon. Ikatulo, gigihan kita sa Dios sa paghuman sa atong buluhaton sa dili pa kita mamatay. opat kay upat ra punto, nga punto, gigayhan kita sa Dios sa pagatubang sa atong kamatayon uban ang kalipay dili magulgool ade ah, ba diba? mo lagi na nga ang kamatayon lagi sa giingon pa kaganina ang kamatayon naas ka subanan hmm. pero ngano malipay ta tungod kay naay kasiguruan ang atong kalag nganong subo ang tao sa dihang mamatay subo siya kaywa sa kay balo kung asa mo paingon ang iyang kalag. Mora na problema. So, karong nga buntag, dili aksidente nga nakadungog ka sa itong gitunan karon tungod kay para rin nato. Dili ta mag hatag o negatibo ni ini tungod kay pulong manis sa Diyos. Kinal mo dawat sa kamaturan, magpatudlo ta sa pulong sa Diyos. So, dili aksidente nga nakadungog ka, kay apil ka, kay ang tanang tao, ang tanang tao man, ang gipahinungdan sa Ginoo sa kaluwasan tanang tao sa kalibutan. Walay gipili ang Dios, ang tao ra moy nagpili sa iyang paingnan, pero ang Dios wala nagpili. Huso ever God. Basta address gani nga huso ever bisan kinsa, meaning wala nagtumbok og nationality, wala nagtumbok og unsa ka nga tribo, wala nagtumbok og unsa ka klase nga tao. Wala ang concern sa Ginoo mao ang atong kalag. So hinamdumi na gitudluan ta dinhi. So salamat kay sa mga butang atong nahisgutan ug unta kini nga mga butanga makadugang ni sa ato ang pagtubo kay gituyo nato ni uh, nato ni atong gitun-an para kita motubo ba sa atong Kristohanong kinabuhi. Dili mahimo nga magtaas ang atong pangidaron pero ang ato ang kahibalo taman ra diha. Dili mahimo kay ang ang ginoo kanunay mang gadugang na to. Ang Biblia, di ba ni Mahuman o kasara nimo mo basahon? Hmm, baga ni. Mamatay na lang ta. Di pa ni Mahuman na to o tuon. Di ba no? Oh. Kanos aman ta mo undang o tuon? kanus aman ta mo undang o basa? oh, kaya na nang utana nako. ko. Basing utana po mo ba? Pariyos pang utana amigo. Noy, kanos aman ta mo undang o basa sa Biblia? Akong giingnan. Muundang ta og basa sa Biblia sa diyang patay na ta mintras buhi pa bisan pa o gahigda ka, pagkangan nga makabasa pa ka sa Biblia, basaha. Oh kay mo kaya muna'y katungdanan na to, muna'y katungdanan nga gihatag sa si Dios. Manumbaling ta siyang pulong, kay kung di ta manumbaling siyang pulong, kita na magyapo alkansi. Dili ta makalikay sa sangputanan unya, kay kaya di kita kalikay. Nakalikay ba si Pastor Apulo Kibuloy sa sangputanan? Di nakalikay. sa kalikay. kay iya man tong gibuhat nan mo siya sa sangputanan ana ba muna nga kita sa atong pagdesisyon kinanglan tanaw Tanau na to ang sangputanan kay dili takka ka eskapo sa sangputanan walay tao nga maka eskapo oh asa man kamo eskapo Malaysia Matukag kag Singapore dakpan gapon ka alis go bitaw ni eskapo di dakpan gapun O, oh, nabalik. So, ang pulong sa si Gino, dili masayop. So, salamat kayo sa mga butang ato nisgutan. Ma'am Rizal Lupima, salamat kayo sa mong pag Arangkada Karabutaga. Ate Salome Madrid, Des Barangay Villa Verde, salamat kayo. Kuya Freddie Inapan, salamat kay ni Muda. Kuya Freddie. Ah, uh, sir Jeffrey Opima, salamat kay ni Muda, sir. Ingon siya, Pritz on Brad. Oh, salamat ni Muda, sir. Onya uh, imin po ingon si Ate uh, Salome Madrid. Uh, Merkules ron. Uh, dayon natay panimbahon unya sa Seldran alas sais unya dere po sa RBBC Naapod uh, panimbahon. Mga Kristohanon Naay panimbahon adlaw Merkules midweek nga service na na so kita mga Kristohanon dili na ignorante ni ana. So unsa na ka importante? Importante na. Dili importante na to, pero importante alang sa Ginoo atong mapakita kana siya samtang kita ni aning kalibutan na ba makapakita ta og mga butang nga makapahimaya sa Dios mao na siya oh so dinhi na nakakaton man kana mga butang nga gihatag sa ato a ah? oh gihatag ba gipiel ba kana mga butang nga gipiel sa ato ah? atong pasalamatan ang Dios kay iya nang gipiyal para sa iyang kahimayaan so mudugang na mudugang mudugang pa kay kung dili gani sa iyang kahimayaan nan kuhaon na sa si Ginoo wa pa ta kabantay na ako nakabantay na dunay na mga butang sa akong kinabuhi nga akong gigamit pero dili sa kahimayaan sa Dios gipanguha sa Dios gipanguha Nangawala na, nangawagtang. Inana ba? Kung nakabantay ka, nan, usan na siya ka, kalihok sa Dios nga gipakuan ta ba? Gipahimat ko ba? Kini pagpahimat ngon magini nato. Dili maningon nga pagpangdaot. Kay para ra sa atong kayuhan. Dili ni kadautan. Kay ang Dios wala naghatag kadautan para nato. Wa may wa man mabasa dinhi nga ang Dios naghatag kadaot. Gikan sa iya ang pag-ula sa dugo dito sa kalbaryo, usa man to kakaayuhan dili man to paghatag og kadautan kurihian lang ta ang problema na to kay masukot kay di ta pa oh, di, di ba ta pa, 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 -korreksyon. pa -korreksyon ta ay patudlo ta sa pulong sa Ginoo so salamat kayo ni Ah ni Sir Verhilyo Tobio ni Sister Dona nga Nadia sa si New Zealand si Simam Claire Catherine nung suwain ni Briathongod kayo. Wala naman tayo panahon ang tanang butang naging kalibutan na Dona may kinutuban. Sama sa atong panaguban nga, Dona yung panahon sa pagsugod. O nini mga gutlo ah. oras na usab nga kita manamilit. Sa nga sa ito station manager, Pastor Robin Solapas, kini ang inyong KSR. Kabisaya, Nonaybi magpasalamat o mingon, iligan.